Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Usa itubo'y ko ang ngalan mo, awitan ka, pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Domingo, pitsa 14 niining bulan sa Abril. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nikainlaing istasyon sa radyo. O karon mo kini atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios o karon atong awiton ang awit nga naguluhan. Magaduol ako ug ni ako Dios. Magaduol ako kanimo mahal kay ikaw agayon ang dalang salam dag ina kami ni ako Dios ni ako inabuhi ko ihalad kanimo ni ako Dios ni ako lihukang espiritu ni ako. Magampo ta Ginoong Dios langit no namong amahan ani na usab kami nining taknaa sa kabuntagon nagasimba kanimo ug nagahalad kami O Dios sa among kaugalingon nganha kanimo ingon nga buhing halad ug hinang puna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan takus ka nga among pagasimbahon pagayukmuan, pasidunggan ug pasalamatan. Kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios dawata ug panalangini kining among pagsimba karon nga na kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami. Sa among paghalad kanimo. O karon ato na sab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kung aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang ka na sa platito. Ug unya pandungi ka na sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nganha kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. Ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan. Ania na usab ang imo makatauhan karon. Nagahatod na usab sa ilang kinasingkasing ikapulog manghalad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanambuhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka.
busa panalangini og tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga nagatod sa ila mga halad. Dalay gon kaamahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. O karon adto na siyap kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas o sa dugo sa atong Ginoo. Ug andama na ang biskwit ug ang tubig. Ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sumatag kaon ninyo nining pan ug sumatag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos. Nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mo kaon sa pan ug muinom sa kupa. Dioteng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitnong amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa tananamo nga mga sala sa pulong sa naunag sa buhat. Ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoo sa Kristo. Amen. Ug karon ato nang pagakubtan ang pan ug biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios. Ug ipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iya matinunan. Dawatan ninyo kini ug kana, miingon siya, kini ang akong lawas. Lawas ni Kristo, ato nang pagakanon ang pan ug biskwit. Karon ato na siyang gunitan ang kupa sa atong tuong akamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan, siya mingon. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Dugo ni Kristo, ato na siyang pag-aimnon ang anaa sa kupa. Ang katahong sa Magampo ta langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab ni ining among communion, di nagasimbolo sa lawas ug sa dugo ni Ginoo Kristo. O Dios, tabangi kami nga sa paagi ni ini, padayon namo masangyaw ang imong pulong ngadto sa daghang makatawhan aron daghan pa makatawhan nga mahigmata ug mahibalik diha kanimo. Ug samtang kami magapadayon ini among pagsimba karon, itugot o Dios nga ang imong balang espiritu magapangliho karon og maghatod ka sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin, og ablihi ang among makasingkasing karon andama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong arong as kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Amahan, dalay gon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo sa ngala ni Ginoong Jesucristo ang tanan magingon. Amen. Akong gyangyo ang tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong nga tumabasa sa basahon sa Efeso kapitulo 3 bersikulo 14 hantod na sa bersikulo 21 giingon din busa tungod niini nagampo ako sa amahan nga may naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa iyang kadato og kahalangdon ligono niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinagi sa iyang espiritu.
magpuyo-unta si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa inyong pagtuo, aron malig-on ang inyong gugma. Og uban sa tanang katawhan sa Dios, makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad o kataas, sa kahabog o kalahom sa gugma ni Kristo. Hinaot paunta nga masayod kamo sa gugma ni Kristo, bisan tuo dili gayud kini masayran sa ingpit. Og sa ingon, mapuno kamo sa bugos nga kahupnganan sa Dios. Daigunta ang Dios, kansang gahom, ani akanato, og arang makahatag og labaw pa kaysa atong mapangayo o mahuna-huna. Daigunta siya diha sa iglesia o diha kang Kristo Jesus, hangtod sa kangturan. Amen. Mao kini atong mensahe kon balanon pulong nining takna o kinigiuluhan ang gugma ni Kristo. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan, mga igsoon ang gugma ni Kristo kini dako kaayo alang kanimo kanako o kanatong tanan nga mga katauhan. Ngani tungod sa kadako sa iyang gugma ang tanantang mga sala iyang gidupan dito sa krus sa Kalbaryo, aron ikaw ako may kaluwasan sa diha nga atong hinulusulan ang atong mga sala o mga itagpasaylo nga to sa Dios o mapasaylo dayo na atong mga sala tungod kay gihalad naman ni Ginoong Jesucristo ang iyang hamili nga dugo o bililhon nga dugo dito sa krus sa Kalbaryo. O niining among kahimtang mga igsoon, makaingon kita nga pagkadako kaayo sa gugma ni Kristo nganhi sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Efeso kapitulo 3 bersikulo 14 hantod na sa bersikulo 21 nagingon dinhi. Busa tungod niini nagampo ako sa Amahan nga may naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa iyang kadato og kahalangdon ligono niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 14 hantod na sa bersikulo 16 na iskutan na usab dinhi mga igsoon kining pagampo. Og matod pa ni Apostol Pablo nga nagampo siya alang sa mga taga-Efeso. Sa ato pa usa sa mabuluhaton ni Apostol Pablo nga siya magpaluyo og mga pagampo alang sa makatauhan aron nga tungod nini ang makatauhan makabaton gayud og kadasig og kalipay sa pag-alagad sa Dios. Og dinhi mga igsoon giskutan usab ni Apostol Pablo nga ang Dios Amahan mao ang naghatag sa matuod nga ngalan sa kabanayan sa langit ug sa yuta. Sa ato pa mga igsoon kining tanan pagbuot sa Dios. Kay ang Dios makahimo man pagdikta sa tao aron nga mamugna among ngalan sa maong mga butang o bisan pa sa mga kabanayan. Og dinhi sa bersikulo 16 mga igsoon, giskutan ni Apostol Pablo ang iyang paghangyo ngadto sa Dios. Matod pa niya, naghangyo ako sa Dios nga tungod sa iyang kadato og kahalangdon liguno niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Mga igsoon, niining bahina na iskutan nga ang Dios nga atong gilagaran dato siya og halangdon. Og ang kadato sa Dios mga igsoon labaw sa tanan sa iyang gugma. Dato kayo ang Dios sa iyang gugma ngani dili nato kini masukod og dili nato matugkad. Dato sab siya sa espirituhanon nga mga butang nga siya makahimo sa pagdasig kanatong tanan hangtod dining atong panahon karon tungod sa iyang kadato sa iyang gahom. Og kun maghisgot ta gahom sa Ginoong Dios mga igsoon, unlimited kini. Walay limit nga gahom hangtod karon og kini dili mahupas mga igsoon. Kay matod pa sa Lucas 1:37 kay walay dili mahimo sa Dios. Nasa pag-ampo ni Apostol Pablo mga igsoon alang sa mga taga-Efeso, iyang giampo nga tungod sa kadato sa Dios og kahalangdon ang Dios maglig-on sa iyang makatauhan sa espirituhanon nga kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Niining bahina mga igsoon ato masayran nga ang panglantaw ni Apostol Pablo alang sa mga tao nga gusto gyud niya nga ama o makatauhan magtubo diha sa espirituhanon nga kahimtang nga sila mahimong dato diha sa espirituhanong butang. O gamaw kanay panglantaw mga igsoon sa mga alagad sa Dios nga nagapagamit kaniya bisan hantod nining atong panahon karon. Alang kanamo nga mga alagad sa Dios malipay kami nga makita nga adunay resulta ang amo mapagwali. Ingon man ang makatauhan nga nagasuporta sa buluhaton sa Dios malipay usab nga ato makita nga dunay makatauhan nga nahimong nagtubo diha sa espirituhanon nga kahimtang nga sila mahimo bang hamtong sa maong pag-alagad sa Dios.
ug ang ilhanan diha nga kita nahimo ng hamtong sa mong pag-alagad, mao nga ato na makita ang bunga sa Espiritu. Kanan anantay gugma, doon natay pagpugong sa kaugalingon, pagpailob, pagpasaylo. Ug ang atong gugma, magpatigbabaw na ngadto sa Dios. Ug di na sa makilibgo ni ining kalibutan na, ingon man sa makahilayan. Ug ang atong kanhi nga pagkinabuhi kaniadto, kun atong huna-hunaon, mura na tagmaulaw, muna ilhanan nga, nagtubo na ta diha sa pag-alagad sa Ginoo. O kinanglan mangison nga padayon ta nga magtubo o padayon ta nga magapamunga diha sa espirituhanon nga kahimtang. O mao kini ang pag-ampo ni Apostol Pablo alang sa mga taga-Efeso o alang sa tanan nga makatauhan diin iyang nawalihan. Anhita sa versikulo 17 matod pa, magpuyo-unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinagi sa inyong pagtuo aron malig-on ang inyong gugma. Ug uban sa tanang katawhan sa Dios, makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas, sa kahabog ug kalahom sa gugma ni Kristo. Dinhi mga isoon sa versikulo 17 hangto na sa versikulo 18. Giskutan dinhi nga gipanghinaot ni Apostol Pablo nga si Kristo mao gayod ang magahari sa kasing-kasing sa matag usa aron nga mahimong ligon ang paghigugma sa usa ka tawo ngadto sa Dios. Og sa unsa mang paagiha si Kristo mo puyo sa atong kasing-kasing, sa diha nga ato siyang dawaton ingon nga atong Ginoo og personal nga maluluwas. Og kay si Kristo niining atong panahon karon espiritu man, dili nato siya makita apan ato mabati ang iyang presensya. Og mailhan mga isoon kung kinsa ang nagapuyo sa kasing-kasing sa tao, kung ang espiritu ba sa Dios o ang espiritu ba sa daotan, pinaagi sa mga pinulungan og pinaagi sa mga binuhatan sa tao. O kung ang tao puyan sa Espiritu Santo, puyan sa Espiritu ni Kristo, amaong tao matawag nga Kristohanon. O ang iya usab nga pagkinabuhi, makita ang tinuod nga pagkakristohanon. Apan ang tao nga puyan sa dotang Espiritu, magsulti siyag mga dili mga maayo, o magabuhat siya sa mga dili mga maayo, tungod kay anagamani obra kaniya, anagpuyo kaniya, mauman ang daotan nga Espiritu. Busa nang hinaut si Apostol Pablo, nga ang Espiritu ni Kristo, maugayod ang magahari ug magpuyo sa kasing-kasing sa matag usa nga nahimo na nga mga magtotoo ni Kristo. Matod pa, magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinagi sa inyong pagtuo aron malig-on ang inyong gugma. Ug uban sa tanang katawhan sa Dios, makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas, sa kahabog ug kalawom sa gugma ni Kristo. Mga igsoon sa diha nga si Kristo mao ang magapuyo sa atong kasing-kasing. Sa diha nga iyang Espiritu mao amo puyo sa sulod nato. Ni anang panahon na makaingon dayon ta unsa kadako ang gugma sa Dios alang sa atong mga kinabuhi. Makaingon dayon ka pagkadako sa gugma sa Dios alang sa akong kinabuhi. Pagkadako sa gugma ni Kristo alang sa akong kinabuhi. Kinilawom kaayo, dako kaayo, lapad kaayo. Tungod kay hantod karon siya nagpakabana man sa atong kinabuhi. Ug ngani tinguha sa Dios nga luwason pagyod ang daghan pang mga katawhan. Padayon ta sa versikulo 19, hinaot paunta nga masayod kamo sa gugma ni Kristo. Bisan tuod, dili gayod kini masayran sa ingpit. Og sa ingon, mapuno kamo sa bugos nga kahupnganan sa Dios. Dinhi mga igsoon sa versikulo 19, gipanghinaot na usab ni Apostol Pablo nga sila masayod gayod sa gugma ni Kristo. Kay kun ang tao god masayod sa kadako sa gugma ni Kristo diha sa iyang kinabuhi, amaon tao malipay ug tungod ni ana ganahan siya nga mupadayon sa pag-alagad. Mao kana nga importante gayod nga kitang tanan masayod kanunay ta mapahinumduman kun unsa kadako ang gugma ni Kristo alang sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ug kitang tanan kanunay nga mapahinumduman sa kadako sa gugma ni Kristo sa diya nga kanunay ta maminaw ug mga wali. Pero kun kitang mga tao walay panahon sa pagpaminaw sa mapagtulunan nga iya sa Ginoo, nan ang tao dili masayod kun unsa kadako ang gugma ni Kristo alang sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Padayon tas versikulo 20 matod pa, daygon ta ang Dios kan sang gahom ani a kanato ug arang makahatag ug labaw pa kaysa atong mapangayo o mahuna-huna. Daygon ta siya diha sa iglesia ug diha kang Kristo Hesus hangtod sa kang turan. Amen. Mga igsoon dinhi sa versikulo 20 ug versikulo 21. Giskutan din ni Apostol Pablo ang iyang pag-auhag nga daygon ta ang Dios nga kansang gahom ani a kanato. O giskutan ni Apostol Pablo nga ang Dios nga angayan naton daygon
siya makahimo sa paghatag labaw pa sa atong pangayoon ngadto sa Dios ug labaw pa sa atong gihuna-huna. Mao kana nga ato siyang daigon kanunay kay ang Ginoong Dios maayo kaayo sa kinabuhi sa mga katauhan sa Dios. Ug dinhi sa auhag ni Apostol Pablo mga igsoon matod pa niya daigon ta siya diha sa iglesia. Sa ato pa ang idea nga daigon ang Dios diha sa tigom sa mga katauhan sa Dios. Aron nga tungod nini ang makaigsoonan sa pagtuo makabaton usab ug kadasig diha sa pagdaig ngadto sa Dios. Kay kasagaran mga igsoon basta kay bag-o pa ang tao nga nag-alagad sa Ginoo dili pa na siya kamaumudaig ngadto sa Dios. Pero ang mga daan na nga nag-alagad sa Ginoo kun sila padayon nga magdaig diha sa Dios ug makadungog ang mga bag-o makamauna usab unya sila mudaig ngadto sa Dios. Ug tungod nini kanunay niyang mapasidunggan, mapasalamatan, mahimaya ang Dios sa iyang kinabuhi. Og nining paagiha malipay ang Ginoong Dios nga magsud-ong sa kinabuhi sa maong tawo. Og tungod ni ana dako kaayo ang pabor nga ihatag sa Dios ni ato mga tawo nga kanunay muday ug magpasidungog ngadto kaniya. Dalay ko natong buhi nga Dios og karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong ganyo ang tanan sa pagpangluhod atong piyungo na atong mamata ni atong dunay balatian ihi ka pangimong kamot sa radio. Ni atong dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang daman. Kay magahimo na sa bako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyotayng hikap mo Ginoo. Sa diyotayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natunan karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw padayon gayod nga nagpakabana sa among kinabuhi kay dako man ang imong paghigugma kanamo o gusto ka nga kami dili masalaag aron nga amo maangkon ang kasiguruhan. O Dios pasayloa kaming tanan sa tanan namo nga mga sala sa pulong sa unaunag sa buhat o gasi amo makasingkasing o himo akining limpyo sa imong atubangan. O panalipdi kaming tanan o Dios o kurala sa imong gahom iiway sa tanan dagway sa makadautan o sulbara ang amo mga problema. Bubui usab kami sa imong daghang panalangin labi na sa makatauhan nga malipayon o kinasingkasing nga naghatod sa ilang ikapulo o mga halad o gampingi o Dios ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni ang buhat sila makamot samas pamaol, panagat, negosyo, pamuhi kayo panaguban pa inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. O ayuha o Dios ang mamasakiton nga nagantos sa mga hubag, nuka-nuka, tumor sa utok, labad sa ulo, hilanat, ubo, sipon, cancer, guiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa kaunuran, kabukugan, ugat, dugo, panit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. O pinagis kamhanan nga ngala ni Ginoong Kristo, akong giabog o giinginlan ang madatang espiritu, masakit o mabalantian, gula kamupawa sa ngala ni Ginoong Kristo. O Dios milagruhi ang nakinanglan ni ini, maluoy ka. O baguha sa ingpitay mo makatauhan tangtanga ang mabisyo. O itugot ng tibok pamilya, maghiusa sa pagpangalagad kanimo o hatagig kalinaw ang mong panimalay. Ihataw sa mo Dios ang kalinaw sa mong nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kinis makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapubrihon. O among giampo Dios ang kaluwasan sa daghang pangkatauhan, gikan sa silangan kasad panamihanan o kabagatan, humuka ang damang ilang makasingkasing. Aron nga sa diya nga sila mawalihan, sila mutuo kanimo. O panalangini o Dios ang tanang ipablisingan sa imo makatauhan, sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina, uban pa. O gitugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Domingo. Ngang imo lang itong tabang kaloy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Salamat sa iyong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Sa Diyos ay hikapugi tindugikan sa imong gilodhan o pasalamati ang Ginoo. O ihinay pagurawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoong Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon na kun usab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin na himong kabahin ini nga mambuluhaton nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilang ikapulo og mga halat. Akong gipasalamatan si Nanay Bistasyon Karumba, Tatay Tony og Nanay Enriquita Sentina sa panagikan dalagit sipo.
Ingon mo na sab ni Misa Mrs. Miguel og Nieves Dunal o ban siyang pamilya sa Amunsaw Katuluhan Dalagit Cebu ni Dili G.C. Buenvenida sa Mandilikit Argao Cebu ni Esperanza Daragusa sa Mandilikit Argao Cebu ni Crispin Josephine C. Jacintina Cristina Donald Rinpro Joel o Crisilda Pilari sa Panagikan Dalagit Cebu ni Crisanto o Lily Robin sa Ablayan Dalagit Cebu ni Marcosa Pastidio sa Poblasyon Uslob Cebu ni Tatay Carlos Alonso sa Ablayan Dalagit Cebu ni Emilia C. Dumandan sa Kasay Dalagit ni Panpilo Sano sa Caceres Uslob Cebu og ni Lucy Ibanez. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasing-kasing gayod og ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa, Abril 14, adlaw ta nga Domingo. Ang ato nga mga panagtigom anha pagayamoon sa residensya ni Nanay Bistasyon Karumba, Tatay Tony ug Nanay Enriquita Sentina karong alas 10 sa buntag sa Panagikan Dalagit Cebu. Ug mang adlawa, Abril 15, adlaw nga Lunes. Ang ato nga mga panagtigom anha pagayamoon sa City Plaza sa Toledo City alas 9 sa buntag. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa residensya ni Tatay Ildi ug Nanay Lita Bertosio sa San Isidro Calatrava, Negros Occidental. Abril 16, adlaw Martes, anha ako sa residensya ni Tatay Norberto Siscar alas 8 sa buntag sa Crossing Vito, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalauna, anha ako sa residensya ni Fidel ug Geneva Villalon sa Ruha Street, Giholngan City, Negros Oriental, duol sa Elementary School. Pagkalas 2 sa hapon, anha ako sa residensya ni Nanay Inocinta Familiar sa Sitio Bayang Kamandayon Himalalod, Negros Oriental. Abril 17, adlaw Miyerkules, anha ako sa residensya ni Tony Durango alas 8 sa buntag sa kanhi MTI Mabinay, Negros Oriental, luyo sa Public Market. Pagkalas 11, anha ako sa residensya ni Tatay Jordan Abrasado sa Obrero Burgos Street, Baay City. Abril 23, adlaw nga Martes, anha ako sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 10 sa buntag. Abril 24, adlaw Miyerkules, anha ako sa City Plaza sa Oroquita City, alas 10 sa buntag. Abril 25, adlaw Huwebes, anha ako sa Municipal Plaza sa Pinyan, Zamboanga del Norte, alas 9 sa buntag. Pagkalas 11, anha ako sa Playground sa Boulevard sa Dipolog City. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa gawa sa Municipal Gym sa Ruha, Zamboanga del Norte. Abril 26, adlaw nga Biyernes, anha ako sa residensya ni Apolonia Ehidio Regidor, alas 9 sa buntag, sa Baybay Liloy, Zamboanga del Norte, dool sa terminal loyo sa gasoline station. Pagkalas 11, anha ako sa residensya ni Ma'am Florisa Dagundong Limpag, at bang sa Pilot School sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Pagkalas 2 sa hapon, anha ako sa Witting Shed sa Municipal Plaza sa Siayan, Zamboanga del Norte. Abril 27, anha ako sa Pagadian, Molabi ug Mahayag. Tambong ug sinatia ang kay bulungang buhat sa Dios. Ug kun aduna kamoy gigahin nga tabang ikapulo ug manghalad, pwede ka na nga inyong itunol kanako personal ug ang atong Ginoon Dios magapanalangin kaninyo. Ug hantud na sab ugma kini ang inyong alagad sa kahanginan si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu, manakanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matukngan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kang Pastor Stojim Bation. Ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.